dalawa, tatlo. Sinong mananalo? 4, 5, 6. I-fix na nga natin. Vicks Vaporub nagbibigay ginhawa mula sa 6 na simptomas ng sipon. Wala siya. Mabuti ng pakiramdam. Camphor plus menthol plus eucalyptus oil is the generic name of Vicks Vaporub. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Okay, aniya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon ang magkauban nato din sa estasyon ng atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas, mo gihapon no? Si kasamang radyoman Rinaldo Cuencaos o gusab si Kion Ilumbareng. Pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong station manager, ang atong amahan dinhi sa estasyon. Si kasamang radyoman Edgar Dagumo ubana sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza 12 sa bulan sa Enero, tuig 2020. Okay, ikaduhang edisyon no sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko 2020 no 2020 nga edisyon. Sa gihapon, ako moingon maayong adlaw sa Ginoo kaninyo o kanatong tanan. Liwas na sa paghatod no? Paghatod sa dapit diin
eternal na gyud nga kapahulayan sa akong biological nga amahan, no? Biological father. Og salamat kayo sa mga ni-great nag-condolences, no? Nagpahasubo, nagduyog sa maong among kasubanan. Salamat kayo ninyo sa inyong tabang, pag-ampo, pinansyal, o bisan unsa nga inyong gisupport, no? Sa maong among kasubanan, no? Salamat kayo ninyong tanan, bisan sa mga nitabang nga wala dinhi ang ilang personal yun nga presensya. Daghang kaing paagi kamo nagtabang, o kung wala mo, dili mahimo tong pagpahigayon, no? Sa maong paghatod, no? Sa dapit diin padayon na nga kapahulayan sa akong amahan. Daghang salamat ninyo. Okay, mga igsuon, kaganina atong nadunggan ang tulumanon sa atong mga igsuon nga nahimulag kon separated brothers and sisters. Kung wingon gay kog nahimulag, dili sabton nga nahimulag sila nato diha sa pagbati o kanang inigsuon nga panaghigalaay, no? Maayo manghapon ang atong relasyon nila personal sa pagkatao. Sila nagtahod kanato o kita usab nagtahod kanila. So personally, wala ta mahimulag kanila. Asa lang ta nahimulag nga atong ikasubo diha sa pagtuo, no? Kay wala naman sila makighiusa nato kung maghisgot og pagtuo. Kay naa naman sila ilang kaugalingon pod nga gituhuan nga wala na sila magkinahanglan sa atong kanang gitawag nato spiritual head diri sa yuta. Usara may spiritual head nga atuwa sa langit ang Dios. Apan ang Dios sa langit nga espirituhanon, sa atong pagtuong Katoliko, naamantay spiritual head po dire sa yuta, no? Dili na sabton nga Dios na po, di ba? Sa atong na-discuss na dinhi sa maong tulumanon. Ang spiritual head dire sa yuta, representante lang sa Dios. Di ba? Mao bitaw pahinumdom nga atong gikutlo ang Exodo kapitulo 7 bersikulo 1. Sa Exodo Kapitulo 7, versikulo 1, diin ang Diyos Gyud mismo mao'y namulong nga diri nato gibase na nga prinsipyo, no, sa pagtuo. Ang Diyos mismo mao'y nag-ingon kang Moses, himuon ko ikaw ingon nga Diyos sa atubangan ni Paraon. Sama na nga nag-ingon ba ang Diyos nga himuon ko ikaw nga sama nako atubangan ni Paraon. Dili man gyud sabto na nga si Moses mahimo na pong Dios nga way sinugdanan ni katapusan. Sa laing pagkaistorya, dili na sabto nga si Moses mahimo ng Dios sa kahimtang. Diba? Nga di na po pamatay og way sinugdanan. Now sa Catholic exegesis o nga pagsabot, ang pagsabot ana nga tungod kay gihimo siya nga representante sa Dios diri sa yuta, nga sabada nga mura ra po siya Dios. Ano man kay ang iyang pulong nga gikan sa Dios kinahanglan mang tahuron og tuhuan sa mga tao, di ba? So ang iyang pagka-Dios diri sa yuta ingon lang nga spokesman, di ba? Spokesman ngano man liman ka nga kinahanglan ang mga tao nga maminaw niya mutuog yun sa iyang gisulti. Dili tungod kay gikan niya ang maong pulong, kundi tungod kay gikan sa Dios.
Ingon na usab. Sa atong panahon karon dili naman si Moses. Di ba? Sa kasaysayan o sa gingharian sa Diyos, pagka daghang nangaging gihimong spiritual head diri sa yuta, mangulo sa katawhan sa Diyos diri sa yuta, atong naisgutan na nga sa panahon sa gingharian ni David, no, sa daang kasabutan, gingharian sa Diyos nga gidumala og tao sama ni Hari David. No, gingharian man to sa Diyos, di ba? Gingharian sa Diyos nga gidumala ni Hari David. Si David mo ang hari. Di ba? Wa mo ka kaalimadmad o kahuna-hunaan nga kumbot sabton ang Diyos ra may hari. Diri sa atong panahon Christianity, si Kristo ra ang hari, di ba? O pero ngano man lagi na malagi Hari David. Di ba? Okay, si Hari David sa gingharian sa Diyos niadto nga iyang gidumala, siya mo'y silbing nag-represent sa Diyos diri sa yuta, di ba? Gitawag ko siya hari, di ba nga? Usara man tay hari sa langit. Ang Diyos naman, nganong iya mang gialaw, iya mang gitugot nga kanang iyang titulong hari pagagamiton sa tao nga iyang suguon nga magmando diri sa yuta, ang iyang gingharian nga gidumala o gipadumala niyang tao nga niadto sama ni Hari David. Unya timan-an nato nga si Hari David sa iyang pagka representante sa Diyos diri sa yuta kay Hari God. Di ba? Oh. Naapod siya kanang gitawag na to second in command to the king. By the way, sumpay ni atong gisigutan si Miyagi, ha? Okay, pagpalawom ni pag-ayo, pagpalig-o ni pag-ayo, murabag council sa simbahan ba? Kanang rule ano mga council sa simbahan, Council of Nicaea, Council of Carthage, Council of Florence, dili man na ingon nga maghimo og bag-ong pagtulunan, kundi pagpalig-o na sa daan nga gituohan sa simbahan o pag-pronounce sa wa kay maklaro sa sinugdan. Di ba? Pag-pronounce wa kay maklaro sa sinugdan, no? Oh, ang hari na siya second in command. Nga mo na iyang silbing mag-represent kung wala siya, di ba? Oh, sa atong local government, no, sa nasod sa Pilipinas na amantay siyudad nga Dipolog, no? City of Dipolog, ang atong hari diha mao ng mayor, di ba? Unya ang mayor na siya representante, ang mo represent niya kanang vice mayor, di ba? Oh, mo represent niya vice mayor. Kay kung wala diha ang mayor, kinahanglan na agay mo represent sa mayor. Kay dili manggod maayo, di wa manggoy ayo kung ang leader diha sa usa ka syudad walay mangulo. O mao lagi mo nang naatay mayor nya kinahanglan usa ra gyud, kay kung daghanon pud ang mayor nya dili unya magparehas og una-una Kuya Igman panagbahin-bahin man. O na nga usa ra gyud mayor. Unya mo pili pud tag vice mayor, kay lagi kung wala diha ang presensya sa mayor kinahanglan naa ang vice mayor. Mo represent nga pagatahuron sa mga tao nga nahisakop sa maong syudad. O mao na ang protokol sa atong syudad. Dili taon ta maghimog daghang mayor. Kay mahitabo niya dili magparehas og una-una na kinsa may tuhuan nato nga parehas man og gibug-aton nilang katugdanan. Di man ta kaingon nga si Mr. A Mayor ra may akong tuhuan, dili ko ni Mr. Mayor B na parehas ang ilang katungdanan gibug-aton. Ang usa ra imong tuhuan, moingon ang usa o parehas man mig katungdanan, yang di mo mutuo na mo. Nako, so na Kuya Ig, panagbahin-bahin ang mahitabo. Mao na nga giusara gyud nato ang mayor. Then usara po'y vice mayor. Kay usara may mo represent sa mayor o wala diha. Ya si Kristo pa, ang Diyos pa, di kay kabalo muhimo ana, di ba? Na sa atong nahisgutan na kinsa man ang hari sa bag-ong kasabutan nga gitagna.
si Jesus Christ. Si Jesus Christ ang hari sa bagong kasabutan. Oh, ang fulfillment no sa paghari ni David, di ba? Mo bitaw nga si Kristo gitawag na tog bagong Adan. O pwede po nato tawgon og bagong David. Nga naman. Kay siya man ang hari no sa bagong kasabutan. Unya ang pangutana, lagi si Kristo nga hari, di ba siyang kahibalo mamili og representante niya o representative kung muadto na siya balik gikan sa iyang amahan human sa iyang misyon diri sa yuta? Uy, di ba? Kinsa man nga Catholic theology na mga igsuon nga ang atong Ginoong Hesukristo nga hari sa wa pagyud siya mukayab ngadto balik sa langit diin siya gikan. Kinsa man nga theology nga nag-ingon nga si Kristo nagpili daan og tao aya siya mikayab sa langit, nagpili daan og tao nga mo represent niya diri sa yuta para nga aduna gyud shepherd o magbalantay kita diri nga iyang katawhan mga karnero. Ayog ingna nga gibiyaan ta ni Kristo dili ingon gibiyaan nga wa nay presensya niya diri kay ang Holy Spirit gipadala man to nakig-uban man to di ba sa iglesia. Pero kanang tao ba nga representante sa Dios, representante ni Kristo, kinsa may ang gipili? Klaro kayo ato nang nisgutan sa miaging Domingo, ang gitugyanan sa Yahweh sa gingharian sa langit mao na ang representante sa Dios diri sa yuta. No, di ba? Unsa man ang tinugyanan sa Yahweh? Di ba? Naa niya ang authority sa paghimo og balaod ug paglugak og balaod kanang gitawag og binding and loosing, di ba? Kinsa man sa 12 ka apostol ang gibinlan anang gahuma, no? Gahuma na ni Kristo. Sa 12 ka apostol na Mateo 16 tudling 13 ato sa 20, no? Mateo 16, 13 ang tudso 20. Kinsa man presente ang ubang mga tinun-an nganong si Pedro naman ang giingnan, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, ang imong itugot, di ba iya man ang gahom, nganong iya man ang gitugyan, iya man ang gipiyal, ngadto ni Pedro lang Pedro lang, kay gi-single out mangud si Pedro, di ba? Nang dili na maog yun ang pagtulunan nga sa 12 ka apostol parehas ang gibug-aton sa katungdanan. Naag yun ay chief, kanang gitawag og chief apostle, no? Kay naamang ko yung mga teachers ron, ako pa, no? Pasayloan lang ko sa pag-ingon, mga false teachers, no? Kay wala magtudlo sa husto, no? Di ba? Kanang magtudlo gani nga ang mga apostoles ko no, tupong ra ang katungdanan, walay labaw, walay cheap, kana mo na usas ilhanan nga false. Nga naman, ang ato galing Supreme Court nga naay mga justices, mga head nato na sa pagpadayag, pagmugna og malaod, justices na gali chief justice. Unya ang Ginoo pa di kahibalo mamili og chief diya sa mga apostoles nga iyang gipili. Kana man kung dunay mangulo, simbolo magunas pa naghiusa, di ba? Usa ka pa nun, ubos sa usa ka magbalantay, no? Usa ka pa nun, ubos usa ka magbalantay, Juan 10:16, kinsa man na si Kristo. Si Kristo man ang usa kanang magbalantay dihang usang gisgutan diya sa Juan 10:16. Pero dili man gud magpermanente ang iyang pagkamakita nga magbalantay kay muadto man siya sa langit, asa siya gikan, mubalik man siya didto human sa iyang personal unod-non nga misyon diri sa yuta, di ba? Si Kristo man gyud ang visible head sa dihang diri pa sa yuta. Pero nagunahon na man gud ang plano sa Dios nga di man pud siya magdugay diri. Mubalik man siya asa sa gikan siyang amahan human sa iyang misyon nga personal unod non diri sa yuta, di ba? Nabanhaw siya katulo ka adlaw human siyang pagkamatay. Dayon mikayab siya sa langit. Gibalik siya. Mao nang maghuna-huna gyud siya. Spiritual head ko sa iglesia. Pero ang akong pagka-visible head mabakante. Ano man, kay di naman ko makita og mukayab na ko sa langit, mo nang mukayab yung kong representante. Kay naamang visible head sa katawhan sa Diyos diri sa yuta. Sa daang tugon lang, di man yun mawad-an og visible head ng katawhan sa Diyos, Moses.
Itong mga judges, kimo po itong mga leader gani, propeta, mga hari David, kanagaling trono ni David, kung mabakante, doon ay mo pulin, naaputo si King Hezekiah, nga nakalingkod po ang trono ni David, nga naaputo'y tinugyanan si Yahweh, nga si Shebna, nga usa ka wicked, dili maayo nga pagka-leader, nga gi-overthrow, gi-ilisdan ni Eliakim, simboloan ng second in command to the king, usay simboloan ng second in command to the king, kanang tugyanan si Yahweh, di ba? Naas pinadayag kapitulo 3 bersikulo 7, kinsa may gipasabot anang gakupot sa Yahweh diha nga gitawag na nga kanang katungdanan sa nagkupot sa Yahweh og balaan o holy sa in English, nga kung atong kinatsilaon di man dautan hubaron, di ba? Di gali dautan ng in English o Griego, in English, teng Bisaya, Tagalog, di ba? Kanang holy nga tinugyanan si Yahweh dias pinadayag 3:7, kung ato nang ikinat sila, santo. So kanang gakupot si Yahweh, kada nga katungdanan santo, di ba? Ya, kung mudagan po ta sa Isaias 22:20 hangtod 23, kanang gakupot si Yahweh, tawag na og pangulo o amahan, na labi na sa King James, mas daghang yung hubad sa Biblia nga naghubad og father anang tinugyanan si Yahweh. So atong i-combine sabton man, sa ato pa Holy Father o Santo Papa day nang tinugyanan si Yahweh sa gingharian, di ba? Nya sa ako nang giingon, titulo na sa Dios nya dili supak gyud sa Biblia nga ang titulo sa Dios gamito na sa tao nga leader diri syuta. Example ana kanang leader sa pamilya nato nganong tawgon man natong tatay, di ba? Amahan kanang leader nato sa pamilya nga titulo man sa Dios. So kung ang visible head diri sa yuta, kanang Santo Papa, kinahanglan man gyud nga ang titulo sa Dios mo ay gamiton ba? Kinahanglan para ang mga tao musunod niya kay siya may leader, di ba? Pero ayaw po mo kalibog anang giingon sa Ginoo diya sa Mateo 23:9 nga ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta, di ra man kay amahan. Teacher pod, ayaw mo pagtawag og teacher diri syuta o magtutudlo kay usara inyong teacher mao ang Ginoo. Dili man na siya sabton gud nga gibawal gud ang paggamit anang titulo sa magtutudlo nga si Kristo. Wa siya magbawal nga sa paggamit ana nga titulo o kana bang paggamit anang titulo sa Dios nga kanang amahan. Kay gigamit manggali na sa leaders pamilya, di ba? Di ba? Nya gipasabot manggali na sa sa 10 commandments nga honor your father and mother, di ba? Sa ato pa dili supak ang Dios anang paggamit anang titulo sa Dios sa insakto nga paagi. Insakto nga paagi. Ang gipasabot gud ana ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta, ang gipasabot ana kung magpataas ta, kana bang muro maghari-hari bata nga mura na pug Dios, no? Kay kana kung Mateo 23 bersikulo 1 hangtod sa 3, kung ilaho sa bersikulo 11 ug 12, no? Mateo 23, gisaway ni Kristo diha ang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga mapahitason. Naaunta sila authority sa pagpanudlo kay mga teachers good sila. Pero mapahitason sila. Dili gusto ang Ginoo ana. Supak ang Ginoo nga atong gamito ng titulo sa Dios, amahan o teacher magtutudlo sa pagpataas. Mura ingonani na sama ring niingon si Kristo kay kamo nagpataas man mo dili mo ang ngayan anang titulo nga taas. Mo bitong ingon ng Ginoo ang magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Buti pasabot kay ang mga Pariseo ug magtutudlo sa balaod nagpataas man sila mao nang gipaubos sila. Sama rang niingon ng Ginoo kay mapahitason man mo dili mo angayan anang titulo nga taas kanang teacher ug amahan, kay gipaubos sila sa Ginoo kay mapahitason man sila. Pero kamong mapahiubsanon angay mo anang titulo nga taas, no? Kay ang magpaubos lagi ipataas man. Mao man na rule sa mga pari ang atong Santo Papa, sulugoon man na sila kay kanagong ilang itudlo pulong man na sa Dios, no? Sundon sa mga tao. So gisugo sila sa pagpangulo pagdumala sa katawan sa Dios diri sa yuta. So kun ang kay kanang titulo god sulugoon man pari kana Santo Papa, so sakto ra na. Gawas kung ang mga pare, no naapod siguro maigo gyud nga mga pare, naagyo maigo po mga pare nga dili mo haom anang ilang titulo. Pero dili tanan.
Dili po ninyo ilahap nga tanang pari o tanang obispo mapahitason. No, dili oy pagkadagang na ibawaan ako nga mga pari o obispo nga mapabsanon. No, ayaw ninyo ilahap. Ako di ko musupak nga naay mga pari nga maigo po ana, pero dili tanan mo manggali mangayo po na sila pasaylo, di ba? Mangumpisal po na sila. Wala man taigong panahon. Waram tayo kung panahon ayaw kalimot, no? Basin makalugar ko niya. Kung makalugar ko niya sa sangka, makaapil na ko kay naka-absent rabo kong kaduha, no? Agi po sa akong sitwasyon. Dayon sa tuluman nun po sa Catholic Faith Defenders sa alas 8 gabi, basin po makaapil na po ko. Kay naka-absent rabo ko. Pero ang alas 8 gabi. Okay, hangtod na lang sunod Domingo pohon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan ng atong obispo, mga kaparian, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSPR Tata RMN. One day, isang araw, ay ito napansin ko. Toothpaste na pinili ko. Sa Fluoride, bitin ito. Ang leading brand Bango, dilitan ng tunay maximum fluoride. Busa misis, pag unique toothpaste. Tanan may maximum fluoride protection, patok sa tooth decay. That's why kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every day. Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Payo po. Gemaline. Hapon na fresh hapon ka. Agoy! Baho ka sa anit? Baho nga anit. Pag new Head and Shoulders na, kada adlaw. Aron matigdoon, presko nga anit. Gemaline, presko nakagumot maskik sa hapon. Basta tuon. New Head and Shoulders for 100% dander-free hair. No visible flakes with regular use. Noong ay love na love kita sa aking dishwashing. Ayun pala kadiri ka. Sa anibak ay baby. Akala ko pa nga, lahat na kalamansi dishwashing liquid, anti-bac ang galing. Kaya mag-smart dishwashing liquid na. Mabakalamansi o lemon parehong antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galingang sebo, tanggal galingang bakterya. Smart liquid dishwashing, smart. Ang tanggaling-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality.